Ken ano ikulim lasot na bar ni kita imit, ila biad ha imit. Kay wala kita mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov natong tanan. Kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved brother Manuel Reyes o atong beloved brother Cojireco Baliwa. Makikuban usab kaninyo sa katakna nga programa hay Yeshua miit hay holim he. The salvation is of the Jews or the salvation is from the Jews. Programa nga hatod kanato sa Torah Kados Community. Kumusta og mayong buntag kaniyong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao? Kaninyo nga naa karon sa mga kaislahan, kabukiran ug mga kasyudaran kutob sa mabot sa atong Savior. Hinaot nga maana kamo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim niining kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo AM-BAN. Dugang mga pangusta, atong pasalamatan sa gihapon ang atong sponsor nini nga programa, Brother Titing Linjo. Kumusta og maayong buntag nimo Brad ug sa imong pamilya diha sa Talamban, Cebu. Manginaot mi nga manaka mo sa maayong panglawas o sa malikpayon o madasigon nga pagpamati kanunay sa atong programa sa kahanginan. Salamat kayo sa imong pag-sponsor ning programa, Brother Titing Linjo. Ang Adonai magabalos kaninyo o daghang mga panalangin sa panglawas, sa financial, labaw sa tanan, sa kalinaw sa inyong nanghuna o pagpuyo. Dalaygon sa wali katapusan ng ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach. Buhino magpadayon kita sa unahan, mangigsuon o anhi kita sa mga dugang mga pahibalo. Ang bulhaton sa Torah Kados Community inyong makaplagan dinhi sa boundary Karkar o San Fernando. Sakop ni siya sa Donggoan, Perelos, Karkar. Naagyon sa boundary sa San Fernando, Cebu o sa Karkar City. Naadya ang atong buluhaton inyong makaplagan. O matag Sabado ang atong panimbahon, Shabbat worship nato magsugod sa alas 9:30 o mahumanta hangtod gayud sa pagsalok sa kagabion. O dalaygon kayo ang Adonai, gining atong programa radio na Facebook Live pagyudta. So hinaot nga atong mga suking tigpaminaw o ang atong mga suki na diya sa Facebook Live, padayon gyapon kamo nga magasunod sa atong programa o inyo ning makita sa YouTube ang atong mga programa sa kahanginan. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon o dili kita maglangan, anhi kita sa mga pinaka-importante nga bahin sa atong pagpamati sa pulong sa Elohim o magampo una kita. Bishem hadon Yeshua HaMashiach, Shita Adonai Shamralifin Itzral Dal Sifatay. Bika batakdi, Bishim Yeshua HaMashiach. Hinaot pa nga ikaw magapanalangin, itagnaas kabuntagon. Palanginan mo ang among mga listeners. Palanginan mo ang among mga kaigsunan usab. Nga na silang tagsa-tagsa ka mga dapi karon. Na mahiniton nga nagasunod sa imong programa dinhi sa kahanginan. Ang Ruach HaKodesh magalamdag unta kanila ug magagiya kanila, magaable sila makasingkasing ug una aron ilang matukig gayon ang tibuok nga kamaturan niini nga programa sa kahanginan. Sa ngalan ni Adonai Yeshua, among Misaya, among manluluwas. Amen o Amen.
So dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon ug atong pasalamatan day ang atong Adonai Yeshua Moshiach sa atong madaugon nga panimbahon sa atong Shabbat kagahapon igsoon. Nadaghan kay tag bisita kagahapon usa ka congregation gayud sa Christian gikan sa Pilit Mandawi. Salamat sa inyong pagbisita kanamo kagahapon. 21 sila kabuok mga kaigsunan kauban sa ilang mga pastor, no? Ang ila pong pinakapastor nga gikan sa Amerika si Brother Lane, Pastor Lane, nga kagahapon ni bisita sa atong congregation sa atong panimbahon. 21 sila kabuok mga igsoon. Mga nga naghuot ginin taon mi. Ang uban taon sa atong mga kaigsunan nanindog na lang ito sluyo kay napuno na sa atong mga kaigsunan. First time to nahitabo sa atong community nga 21 kabuok ang nibisita nga usa lang yun sila ka congregation solid sa kasimbahan. O ginaot nga Adonai magapanalangin kanila o salamat usab sa feedback nila nga matud pa ni Brother Lane bless na gyud nga bless gyud sila, puno sila kunos panalangin nga naka-observe sa atong panimbahon. Mismo ang Amerikano na bless yung mayo sa atong panimbahon o ang mga pastor usab nga kauban nila kagahapon nga taga Mandawi may ison na bless yun silang mayo sa itong panimbahon nga matot pa nilang busog kuno kayo ang ilang spiritual, no? Kay first time to nilang na subok na obserbahan ang Jewish nga pagsimba yun, no? Bisag asa ka motuyok diri sa Pilipinas o diri sa Cebu, among mga listeners dili ka makakita nga doon na may kakopya sa among programa sa pagsimba. Kaya ang programa sa among pagsimba nga mong sunod ang panimbahon sa mga Hudyo. Nang bisag asa ka mga simbahan mosoroy dia di nimo makita kining among programa. Anhilan ka mahingangha, inig anhi nimo dire makaingon ka mao day ni Jewish nga pagsimba. Mismo atong bisita nga Amerikano nga 4 times na siya nga nikabisita sa Israel. Nya first time po siya nitambong sa ato kagahapon dire, morgan nilang tuyo sa gikas Amerikan yan higit sa Pilipinas kay mo observe siya sa atong Shabbat. Adto pa na siyang Disyembre nagkuan na to, nag-message na to nga mobisita siya mo observe sa atong Shabbat. Unya nakaron gyud na tuman. Matod pa niya perting lipaya ang ilang gibati. Puno dito sa kalipay na busog sila. Unya ni-feedback pa siya brad mo siya nga nabati gid kuno niya ang presensya sa Adonai sa atong panimbahon kagahapon. Matod pa sa Amerikano brad. Na-fail dito niya ang presensya sa Ruach HaKodesh sa atong panimbahon. So salamat kayo sa Hashem. Ang tanan dungog ug ang himaya iya lang sa atong Adonai Yeshua HaMoshiach. Amin ba? Amen. So kalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Hoy no, padayon kita sa atong programa ning taknaa sa kabuntagon mga kaigsunan. Anhi kita sa atong programa sa atong titulo sa atong mensahe karon. Kung si Satanas adunay patik sa iyang mga katawhan, ang Elohim usab adunay patik sa iyang katawhan. Nga naman na siya. O balihon na itong istorya, kung ang Elohim dunay patik sa iyang katawhan, si Satanas doon na sa siya patik sa iyang katawhan. O nga ibalo na ta kasagaran, mga Christians, unsay patik ni Satanas nga ibutang niya sa agtang o sa tuong kamot sa iyang katawhan? 666. Di ba? Naibalo ta na, 666 ang iyang patik sa agtang. So kung doon ay patik si Satanas sa iyang katawhan, ang Elohim aduna sa siya patik sa iyang katawhan. Muna nga, muna atong tunan. Kay kasagaras gitunan karon sa mga tao, kung nasayran sa mga tao, ang patik ra ni Satanas. 666. Pero wa sila kabalo, unsa po'y patik sa Elohim sa agtang sa iyang mga piniling katawhan. Naamansad. At bangan mo gina, di ba? Nasa mabasa sa Biblia mga igsuon. Nga atong mabas-basahon sa una ang pinadayag Kapitulo 13, 16 o padulong sa 18. Okay? Atong to na unsay patik ni Satanas o unsay patik sa Elohim. Naaba kay patik sa Elohim. Muna atong pangutana. Okay, Brad, Manuel? Dari sa pinagayag 13, 16, 18. Giingon, dipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon, diha sa taon, sa tuon nilang kamot o agtang. Walay makapamalit o makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. 18.
Sa lugtunon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini 666. Size. Tulo ka size ang numero. So, unsa iyang ipatik sa agtang sa mga katawhan ni Satanas? Ang numero, ang patik sa ngalan sa mananap. Oh, doon ay patik sa ngalan sa mananap. So, ang ngalan sa mananap, maoy iyang ipatik. O niya, ang code sa ngalan sa ngalan sa mananap, mao na ang tulo ka size. Oh, niya kabalo man ta ang ngalan sa mapintas nga mananap, Lucifer o Kinsadya, Anti-Misaya. Oh, pero ang patik sa ngalan, ang iyang ngalan, maoy ipatik. Ang ngalan sa mananap, maoy ipatik. Ya, dili literal nga lang, kay ang iyang dunay code lang sa number nga ipatik na mao ang tulo ka size. Muna'y numero sa iyang ngalan. Malagmit nga ipatik yun ngalan ni Satanas, pero ang numero sa iyang ngalan, mao ang tulo ka size. So, ato sang basahon, unsa man sad ang patik sa Elohim, sa iyang katawhan, kay ang Elohim, di man sad magpalupig. Napon siya ipatik sa agtang sa iyang katawhan. Mabasa na to sa Pinadayag 9:4, brother Ikik. 9:4. 9:4 ngadto sa 6. Gididaan sila sa paghilabot sa mga sagbot. Di, 9:4 lang. 4 lang. 4 lang. Oh, okay. 94. Gididaan Sila? sila sa paghilabot sa mga sagbot o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tao nga walay patik sa silyo sa Elohim diha sa ilahang agtag. Oh. Doon na sa patik sa silyo sa Elohim diha sa ilang mga agtang. O maurasad na dili pwede mahilabtan pag-abot sa mga katalagman. Giditan sila sa paghilabot sa mga sagbot o sa mga kahuyan o sa bisan unsang tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Elohim. Walay silyo sa Elohim. So, ang ilang hilabtan, katong mga taong way silyo sa Elohim sa ito, katong mga taong dunay patik nga 666, dunay patik sa ngalan sa mapintas nga mananap, mausad na'y ilang malaglag. Onya, daghan kayo mga magwawalisan karon nga mga kauban na sad nato nga laing grupo sad sila mga secret namer. Ila sang doktrina gyud nga walay lain ang ngalan karon sa mapintas nga mananap nga gipatik sa agtang sa mga tao, mauna ang ngalan nga Jesus, Jesus. Kanang Jesus nga ngalan, maunay ngalan sa mapintas nga mananap. Ang code number anang Jesus is tulo ka size. So, delikado ka. Magpabilin ka sa Jesus, kanang Jesus mauna ang ngalan sa mapintas nga mananap. Nga naman, dili manak mo'y ngalan sa Misaya. Mao man na siya nahimong kompetensya hinuon ni Yeshua. Instead, ang tao mo dool sa ngalan, mo dawat sa ngalan ni Yeshua, kay maoray bugtong ngalan sa kaluwasan. Hinumdumi nga ang ngalan sa kaluwasan usara buwat 4:12. Adunay usa lamang ka ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit kay walay lain nga ngalan. Kanang pulong walay lain nga ngalan. Walay lain usa ra gina siya, Brad Manuel. Walay lain nga ngalan buwat 4:12, walay lain nga ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita og kanang ngalan na dili Jesus kundi dili Yeshua. Kay mao nay original nga ngalan niya dito sa Jerusalem. Walay Jesus ni atong panahon na. So gimugna ni Satanas ang Jesus nga ngalan pag-translate na sa mga Grego diri sa Hebreo nga Bible, gitranslate ngadto sa Grego, gihimong Latino, gihimong in English, diha pa nang gawas ang ngalan nga Jesus. Pero mubalik ka sa Hebreo, walay Jesus, Yeshua. Na kung imong taparon ang Yeshua ug ang Jesus, dako kayong kalainan. Dili ka makaingon nga usaran na siya kangalan. Duha na kangalan. Di ba, Brad? So, Amen. unya walay lain nga ngalan usara. So kung inyo nato nga ang Yeshua mo'y tinog nga ngalan niya, nitong ha ang Jesus 17th century, ang Jesus nga ngalan nitong ha 17th century, ka-rival na siya sa Yeshua. So mo ni siya nga ang Jesus dayag og tataw nga ang Jesus nga ngalan mao ni ngalan sa mapintas nga mananap.
nga napati karon sa agtang sa mga tao nga kung di na nimo mapapa sa imong agtang dili ni pupulihag Yeshua ang imong agtang, mga igsoon, delikado ka, napati ka, nakauni ikaw ang apis laglag 9:4. Maulama inyong hirabtan katong walay patik sa Elohim sa ilang agtang. Unsa maning patik sa Elohim sa ilang agtang? Atong klarohon ang Biblia. Ezekiel 9:4 ngadto sa 6, Brother Manuel. Diri sa Ezekiel 9:4. O giingnan siya sa Adonai, libuta ang siyudad sa Jerusalem, ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naguol ug nag-agulo tungod sa hilabihan, kangilad nga mga buhat nga gihimo sa mga Sa ato ba, mulupyo ni maunay mga taong matarong. Mga taong matarong, nag-uol sila sa hilabihang kangilad nga gibuhat sa mga lumlupyos Jerusalem. Wa sila kalipay sa mga buhat nga dautan ba? Munti mga taong matarong. O kining mga taong matarong nga wa malipay sa buhat nga dautan, gipatikan sa ilang agtang sa Ezekiel. Unya sa ubang bersyon, doon gingon dito nga ang patik dito letter X. Amo ning giliteral sa Katoliko nga kanang unsa as Wednesday. As Wednesday nila nga patik ana ang kag-abo sa imong agtang nga X o cross banay butang. Unya dito sa ubang version kanang letter X sa Hebrew alphabet, sa ancient Hebrew, mo na gitawag tab, letter tab. Tab. Nga ang tab mooy sinugdanan sa Torah. Word nga Torah. Diba? Letter T, Torah. So, ang tao, ang patik sa Elohim, sa mga tao matarong, una, ang Torah. Pag na ay Torah ang imong agtang, dili ka apilon sa laglag. Tiwa sa ugbasa, Brother Manuel. 5. 5. Giingnan usab niya ang uban. Sunod kamo kaniya og pamatya ninyo sa walay kukaluoy ang mga nagpuyo sa syudad. Katong nagbuhat og dautan. 6. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batanon ingon man ang kabataan ug kababayen-an. Apan ayaw ilaki pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdin ninyo kini paghimo dinhi sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo. Amen. Tuas templo na muyo, pero mga kurap, mga nagyanang yapon sa kasalanan ug kadautan. Naibalo biya ta sa history. Nganong gisalikway sa Israel sa Adonai ang Israel ni atong panahon nila ni Isaias, Jeremias, Ezekiel. Nganong nabihag sila sa Babylonia, gumikan kay bisan ang ilang mga hari, bisan ang mga kaparian sa templo na nagpakasala batok sa Adonai, di ba? So, pamatyon to sila. Pero unsay dili patyon? Kadtong dunay patik sa agtang sa Elohim. Naipatik sa ilang agtang sa patik sa Elohim. Nga unsa toy patik? Mabasa nimo sa ubang version mga naay letter X kanang gitawag sa Paleo Hebrew o sa Ancient Hebrew mo na gitawag tab. Letter tab sa Hebrew nga alphabet. Nga nagsinugdanan sa Torah. Sa ba ang patik sa Adonai sa agtang sa mga tao nga iyang tao Torah. Dili ang Jesus. Anya karon, lain pang mga patik sa Elohim nga atong hisgutan. Una, kining gitawag nga pisak. Unsa ning pisak? Passover. Usa ni sa patik sa atong agtang. O ang kanang panganay firstborn. Usa na sa patik sa atong agtang. Basaw na to Exodus 13, andam nimo, Bradik. 13:9 laktod sa 16. Laktod sa 16. Dili ginaingon. Kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot o usa ka patik diha sa inyong agtang. Di, klaro? Ang maong seremonyas, unsa nga seremonyas ang gisgutan na ni? Ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Ang kasaulugan sa ang paghatag sa imong mga panganay 13:9. Kining maong seremonyas nagsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot o usa ka patik diha sa inyong agtang. Unsa nga seremonyas ang gisgutan? Ang kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang unleavened bread. Ang pagsaulog sa unleavened bread sa pan nga walay patubo, maunay patik sa atong agtang. Tiwas sa basa Brad Puji.
magpainumdum kaninyo aron magpadayon kamo paghisgot sa balaod sa Adonai. Kay siya ang magpagawas kaninyo sa Ehipto, pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Amen. Busa, tumana kining seremonyas matag tuig sa gitakda nga panahon. Busa tumana kining maong seremonyas matag tuig sa gitakda nga panahon. Kay kini di ay nga seremonyas usa kini kapatik sa atong agtang. Patik sa Elohim sa atong agtang. Ang pangutana, kamong mga Christians, naaba mo nini? Nagsaulog ba mo sa unleavened bread? Nagsaulog ba mo aning pistas pa nga way patubo? Nagsaulog ba mo aning gitawag pisak, Passover? Wala man. Wa magani mo kahibalo kung saan ang pisak. Wa mo kabalo kung saan pagsaulog ang Passover. Kung saan pagsaulog ang pan nga way patubo. Ilhanan lang nga wa gyud mo'y patik sa Elohim sa inyong agtang. Zero balance mo sa patik sa Elohim. Pero sa patik, sa mapintas nga mananap, ang inyo na nanggigakos og maayo. Kay kanang Jesus lagi, atong klarohon, kanang ngalan nga Jesus, mauna ang ngalan sa mapintas nga mananap. Naglimbong siya sa daghang katawan. Ano man, tibuok kalibutan, halos maoy gisimba o maoy gituuhan ang ngalan nga Jesus. Muni patik ni Satanas. Una-una gikan sa Katoliko, ngadtos mga Protestante, ngadtos mga born again, puro Jesus. Anya surbiha sa internet, unsa kadaghan ang Christians. Perting daghan ang Christians, apil na sa Katolik ngadtos sa mga born again, perting daghan na. Puro Jesus. Wa sila kabalo mga igsoon kanang Jesus di ay nga ilang gidala mauna ang ngalan sa mapintas nga mananap. Og mo ni patik sa inyong agtang kamong mga Christians. Pero kining gibasa nato sa Exodus nga kini di ay maong seremonya sa pan nga walay patubo, mao di ay kini ang timaan diha sa inyong kamot ug usa ka patik diha sa inyong agtang. Mo ni patik sa Elohim. Versikulo 16. Brad Pudri, padayon. Padayon ta sa 11. Sa 16 dito. Sa 16. Lakton lang. Lakto. Kining bahin is panganay. Okay? Kining maong seremonyas, ako nalibasa, mahimong usak katig pahinumdom. Ha? Sama sa usak katimaan diha sa inyo imong sama sa usak katimaan diha sa among mga kamot o usak kapatik diha sa among mga agtang kay gipagawas man kami sa Adonai gikan sa Ehipto pinaagi sa iyang kalagsaong gahom. Unsa daw ang patik sa agtang nato? Ang panganay, firstborn sa atong mga kahayupan, firstborn sa atong sa atong lawas o sa atong pagkatao, atong panganay nga anak, usa na sa atong patik kung ato na silang tumanon nga ihalag ginato sa Adonai ang atong mga firstborn. Patik na sa atong agtang. So klaro kayo nga asa may imong tinguhaon ang patik ni Satanas. Nganong sigurado ko nga ang Jesus nga ngalan mo'y patik sa mapintas nga mananap kay ang nagmugna anang Jesus nga ngalan Katoliko ra gyud, Romano Katoliko ra gyud mga igsoon. Unya, kamong mga born again, mga Christians, proud man kayo mo nga di na mo Katoliko. Proud kayo mo nga mo pasiatab nga born again na mo. Baptist na mo. Protestante na mo. Proud na kayo mo sa inyong reliyon karon. Ang pangutana kanang ngalan nga imong gisimba nga Jesus, dili basad na mo'y ngalan nga gipasiatab sa Katoliko karon? Nga mo'y gisimba sa Katoliko? Maura nga lana. Maura gyapon. Nibulag ka ba sa Katoliko? Wala. Ang ngalan sa ilang gisimba Jesus, naapoy Katoliko, Jesus of Nazareth. Oh, Sacred Heart of Jesus. Oh, naagyapoy Jesus ang Katoliko, sila'y nagpasiog ganyan na. O maugyapoy imong gisunod. Kay ang Biblia lagi nga atong gikoptan, gikan naman po sa mga Katoliko nga translation. Di ba, Brad? Ako na nga wa tay tuon sa lintunganay sa kamatuoran kanang tinugdan sa kamatuoran mo hinungdan nga nagpabilin ta sa atong pagkainosente, proud kunuhay ta. Nga di na ta Katoliko. Pero ang atong gisimba, Jesus lang gyapon ang nag-imbento ang ngalan nga Jesus
Senyor ang senyora, maura yun ang Romano Katoliko. Ha? Wa manas Israel, ang mga Hudyo, Yeshua man gyud gisampit. Unya-asa man gyud na tao ng imong Misaya. Ginganlan nimo nag Jesus, pero di nimo ikalimod nga ang kasaysayan sa Biblia nagtug-an nga tuas Bethlehem na tao. Di ba, brad? Amen. Nya, Bethlehem man na tao. Naaday Jesus dito, nanaday in English sa unang panahon. Aon sa magtuiga nahimong international language ang English. Diri na lang panahon human sa gubat sa Sikanul War. Kaya kung nidaog pa ang Japanese atong Sikanul War, Hapon ron. Japanese at untang atong international language. Hapon unta tarong sinultihan. Kung mo pa'y nidaog sa gubat. Karon kay Amerikano may nidaog, nahimong international language sa English. Nada in English panahon sa mga apostolis. Kanangalan nga Jesus, in English man na. Asa man ginatao imong Misaya, Amerika o Israel? Nya may ingon bagid mo, Bethlehem, sumalas Biblia. Nya na in English Bethlehem. Nya na Jesus sa Bethlehem. So ang nagmog nga anang ngalan nga Jesus mao ra gyud ang Romano Katoliko. That's why klaro nga kanang Jesus nga ngalan mao na ang ngalan sa mapintas nga mananap. Ay mo kasuko nako ha, kay gitug-anan ta ra gyud mo tinuod. Mabulahan ra gyud kag mutuo kanako. Pero di ka mutuo nako, maglangoy-langoy kay Dios impierno. Pero kung imo lang ning dawaton ug higugmaon, gakson ko nimo sa tumang pagpasalamat ug kalipay. Brad Gideon, salamat. Gitug-anan ko nimo sa kamatuoran. Nakalingkawas ko sa linaw nga kalayon. Pero magpagahi ka sa imong kasing-kasing ron, magkagot hinuon ang imong ngipon sa kasuko, maglagot hinuon ka kanako, mag-abot mo ni Satanas dito sa impierno. Kay imong gisimba ang ngalan nga iyang giilag sa mga tao. Kanang ngalan sa mapintas nga mananap nga mao ang Jesus Christ, mga igsoon. Ngayon pa niya nga pag divine Jesus. Kamusta man divine ang Jesus? Oy, wa may Jesus langit. Ha? Kamusta man divine ang Jesus? Kamu-kamu ra po'y gamugna nga ang Jesus divine. Ha? Wala na sa Biblia. Kay dili na divine ang Jesus kay mugma ra na sa Romano Katoliko. Yan lain pang patik mga igsoon. Tura atong balikan ang ikalawang patik Tura. Sa ato nang ipasabot ganina sa Ezekiel, Tura ang patik sa agtang. Deuteronomio, brother Manuel, 6:6 ngadto sa 8. Dire sa Deuteronomio 6:6 ngadto sa 8. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Balaod ha, Tura. Tura. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kun anaa kamo sa inyong balay o kun magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog ug sa pagmata ninyo sa buntag. 8. Ibugkos kini sa inyong bukton ingon nga ilhanan o ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Unsay timaan sa tuong agtang? Ang Tura. Torah. Shima, ang Shima. Nagshima ba mo mga Kristyans? Wala. Ang Shema Yisrael, Adonai Eloheno, Adonai Echad, mauna siya ang patik timaan sa atong agtang. Mga igsoon, og ang Shema naglangkob sa pagpamati sa Torah. Muna inyo nga, hisguti kini. Kung anak ka mo sa iyong balayo sa magpanaw ka mo sa dayong katulog o kinigmatan ninyo sa buntag. Itudlo kini sa inyong kabataan. Isulat kini diya sa ligi sa inyong putahan. Diya sa inyong mga ganghaan. Ibugkos kini sa inyong kamot. Ingon nga ilhanan. O ibutang ingon nga timaan diya sa inyong agtang. Ang Shema, Israel. Ang Torah sa Adonai. Mo ibutang sa atong agtang. Yan ang pangutana. Kamong mga Christians. Pila na kakatuig na himong Christians. Niuban, proud na kayo ako. 50 na ko katuig sa akong pagka-assembly of God. Ako 40 na ko katuig sa akong pagka-United Pentecostal. Ako 30 na ko katuig diya sa Kangkibuloy. Kumusta? Nakahibalo ba ka kung sa ning Shema? Ikaw pinakakatuig sa dating daan. Nakabalo na ba ka aning gitawag Shema? Mo man ilhanan di ay sa atong timaan sa atong agtang. Timaan is Elohim. Pero naabalis inyo? Wala. Nga naman, gi-ignore ninyo o gisalikway ninyo ang daang tugon. Nga nung gi-ignore yung daang tugon, kay wak mo'y
kalibutan ug wa mo makasabot. Hingpit ninyong gisalikway ang Torah. Mga igsoon, hinumdumi kung tinuod kang apostolic followers ka, hinumdumi ha, nga walay mga apostoles nga nagbitbit og New Testament sa ilang panahon. Ha? Makapamatuod baka nga si Apostol Pablo nagbitbit sa libro nga gitawag og libro ni Mateo? Ha? Si Pablo nagbitbit ba sa libro nga Revelasyon? Pinadayag? Panahon sa mga apostoles, ang kasulatan nga gidala sa mga apostoles, for your information, ang Tanak. Unsa ng Tanak? Ang gitawag natog kasulatan. Unsa ng kasulatan? Gipasabot ni Yeshua nga ang kasulatan nagagikan sa mga sinulat ni Moises ngadto sa sinulat sa mga propeta. Munay gitawag kasulatan sa Hebreo Tanak. Ang Tanak, Torah, Nevi'im, Ketubim. Unsa ng Torah? 5 books of Moses, Genesis to Deuteronomio. Munay gitawag Torah. Ang Nevi'im, prophets. Ang mga Ketubim, writings. Mora ni ang Biblia nga ilang gidala. So wala magbitbit ang mga apostoles og Mateo, Marcos, Lucas. Ha? Naglibro ni Juan, nagbitbit pag mga apostoles niya na wala. Mismo gani ang mga apostoles walay kalibutan kung ang ilang mga sinulat mahimo ba dayang basahon karon. Panahon na kay ang ilang giwalis mga tao ang Tanak. Pero ang Tanak o ang daang kasulatan mao hinuoy gisalikway sa kadaghanan nga mga Christians kay nag-focus sila sa New Testament, brad. Di ba Joel? Amen. Nag-focus sila sa New Testament in town. Pero pag abot sa ikapulo, mubalik sa daang tugon. Malakay 3:10. Nga daang tugon malang malakyas Chris. Jeez. Pero pag abot na po kaluwasan, mubalik na po sa bagong tugon. Di-reject ang daang tugon. Mo nang klaro nga ang tanang Christians walay patik sa ilang agtang na gikan o iya sa Elohim. Klaro kayo. Nabasa yung 16 na umana. So, mao ni patik sa atong agtang mga igsoon. Ang Torah, ang Pisak, firstborn. Unya kamo mga Christians na amo niya na. Wa ginoy kalibutan. Naniguang nga lamong pamastor. Wa mo'y kalibutan unsay patik sa Elohim. Ang ila pa wali brad, ang patik kuno sa atong agtang, Jesus kuno. As kang buanga. Jesus, nanong nga Jesus may patik sa agtang nga mugna man sa Romano Katoliko. Wala man ang kahayag o wisdom. Kung moadto ka sa Grego, Jesus man na siya. Moadto ka sa Latin, ism. Muna, unya sa in English, Jesus. Mao din ay patik sa Elohim. Ayaw ilarang imong kaugalingon higala. Pagmata, usara kangalan ang gihatag alang sa kaluwasan. Inyo man ginamimuryado mga Pentecostal. Buhat 4:12. Bimuryado na ninyo. Bisag di na nato nabasahon. Mismo mga bata niyo diyan na ibalo. Ang kaluwasan makaplagan lamang. Kanang lamang, wa na'y lain. Diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan, wala na'y laingalan. Nga gihatag sa Elohim. Wa na'y laingalan. Nga gihatag sa Elohim. Ngadto sa katawhan. Nga maoy makaluwas ka na to. Unya nga nung ang ubang mesianic, duha man kangalan ang gisangpit. Musangpit og Yeshua. Musangpit og Jesus. Nabuang na. Amin ba? Amen. Nang dagang mesianic buang. Nagkuhan siya ng reserva, kung di siya maluwas sa iso ato sa Jesus. Kana, pamasin ba? Namasin. Ah. Kita na nga, ikaw kung nagduha-duha ka, magdubli tuloho ni mong reliyon. Mag-Islam ka, simba kag Bernes. Nya mag-Christian ka, simba kag Domingo. Nya, apilon sa nimong Judaism, simba kag Sabado, may kag siya, di ko maluwas. Asay tinuod anis, siya, yapon ko. Kung mahitabo Islam mo'y tinuod, mo siya, luwas ko kay Bernes, simba ko. So, ingana na lang imong buhaton. Kung naniguro ka, duha ka ngalan sa piton, kay asay tinuod ani, reserva ang Jesus. Sa, ligid, kaya ni-reserva. Ha? Sa ipagtuon ninyo maigsoon, manay daghang mga mesiyanik nga mga buang sa karong panahon na. Duha ka ngalan ang isang pit.
Kay nagduha-duha siya si Yeshua. Basin tinuod sa ning Jesus, oy pagtuon, oy. Buhat 4:12, usara kangalan. Nganong duhaon man nimo? Paghimog bersikulo, nga duha kangalan ang gihatag. Pwede Yeshua, pwede Jesus, maura na siya. Buot man siya kagingog maura. Asa man mabasang maura? Ispili nga, pariho ba? Unsay meaning sa Jesus tan awas dictionary? Og tan awas Hebrew dictionary ang meaning ng Yeshua. Pariho bag meaning? Pag di gani pariho meaning, di na mao. Klaruhan ninyo, ay mo pagtinuntos yung pagpangalagad kay kaluwasan ang nakataya. Wa magtiyaw-tiyaw ang Biblia na to. Wa magtiyaw-tiyaw ang adunay na to. Ikatulo nga patik sa atong agtang. Sa nga gihatag sa Elohim na to. Ang Shabbat. Dili Sunday. Shabbat ang gihatag nga patik sa atong agtang. Ezekiel 20:12. Brother, kasi nag-ablis Ezekiel. Wala Hebreo, wala Hebreo. Oh, kana 20:12, Brad Manuel. Diri Ano sa pa Hebrew de? Hebrew 18, Brad. sa Torah. Hebreo 8. 8 days, Brother Refugi. Okay. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel. Humani atong mga adlaw ibutang ko ang akong mga balao diha sa ilahang mga una-una. Huna-huna, agtang. O isulat ko kini sa ilahang mga kasing-kasing. Dughan. Mahimo ako ilang Elohim o mahimo sila akong katawan. Amen ba? Amen. Amen. So mauni ipatek sa Elohim sa ato ang Torah, ang balaod. Isulat ko sa ilang mga kasing-kasing, isulat ko, ibutang ko ang akong Torah, balaod diha sa ilang mga huna-huna, mga igsoon. Muna'y patik sa atong agtang ang balaod, ang Torah. Pero kumusta mong mga Christians, nagtunlo ba mo sa Torah sa Adonai? Wala, 100% inyong gisalikway. Wa magani mo makadumdum kanos ang mga pistas Adonai kay wa lagi mo magtura. Wa magi kamo kabalog unsay pisa kay wa lagi mo magtura. Oh, nganong Domingo mo kasimba kay wa lagi mo magtura unya maingon mo napatek sa iyong agtanga. Nasulat na sa iyong una-una. Nganong Sunday worship man nagigapon mo? Oh, mana ay mo binuang sa inyong kaluwasan. Ako naluoy lang ko ninyo, prangka lagi kong musulti kay kining akong pagkaprangka bunga ni sa akong gugma o kaluoy sa inyong kalag. Tingali makaingon mo nga kining tawhana stricto kining tawhana kay sakit kayo magwalik sa inyong nudlo. Pero ang tinuod nga isod kung inyo kong personalo ng istorya makaingon mo unsa isad ko kabutan migo kay ta. Wa igoy kontra. Pero diris kahanginan pag magwalik ko sa pulong sa Adonai wala na amiguhay. Ang kamaturan. Ang Biblia mo iwali. O di ba? So ikatulong patik sa atong agtang ang Shabbat. Ezekiel 20:12. Diri sa Ezekiel 20:12. Oh. Dugang paniini, gihatag usab kanila ang adlawng igpapahulay aron tandon nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako ug kanila aron masayran nila nga ako ang Adonai maoy nagpili kanila. Amen. Dugang paniini, matod pa sa Ezekiel, ang Adonai mismo nagsulti si Ezekiel ay gasulat. Og sa 11, giingon gani diya 11, gihatag ko kanila ang akong mga balaod. Gihatag ko kanila ang akong mga Torah. Ingon din siya mga balaod. O gipasabot ko sila nini aron tumano nila kini og sa ingon maluwas sila. Amen ba? Amen. Nganong mo ingon man ka di na makaluwas. Di na makaluwas kung muna imong saligan. Pero naluwas na ka sa dugo ni Yeshua, kinahanglan sundon mo ang Torah. Kay humanday ka maluwas sa dugo ni Yeshua, mubalik kay kag pangawat. Ingon sa balaod, ingon sa Torah, ayaw pangawat. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pagsaksig bakak. Unya karon nadawat na nimo ang salvation through the blood of Yeshua. Mangawat po dayday ka. Kayo ka, di naman ta, di man na makapalawas ng balaod, di mo awat balik. Mao din atong rason, di ba muhunong ka? Kay naluwas naman ka, di ba muhunong ka sa pagpakasala? So nagsugod na ka kinabuhi sa Torah. Manang ayaw ba limbungi ang imong kaugalingon sa sayop nga mga pagsabot sa Biblia. Daghan kay gabitbit og Biblia, daghan ang Biblia nangagi silang ilok, nangaguba lag sinuksok sa ilang ilok. Mga igsoon, pero wa gid kasabot yapon sa Biblia.
Muna ang ingon na sa 12 nga, apan ang tibuok, asa to, dugang paniini, gihatag ko usab kanila ang Syabat, adlawng igpapahulay. Dili Domingo ha, o dili ng lunar ha, nga usay ang ilang Syabat, mangigso matunog Martes, Lunes, Domingo, Miyerkules usay ang Syabat. Dito tawag wandering Syabat, di na mao ha. Utro po ang mga limbong ni Satanas na kapagtulunan. Aron tamdo nila, ingon nga usa ka ilhanan, tali kanako og kanila. Aron masayra nila, nga ako ang Adonai, maoy nagpili kanila. Unsay igipatamod sa Adonai siyang pinili nga katawhan? Ang Syabat. Adlawng ipapahulay siya nagpili. Yan. Nakay mga amigo nga mga lunaryan, mga iso, nga kaning gitawag wandering Syabat. Ingon sa ako, Brad Gideon, nasa mabasa sa Biblia nga ang Syabat, mao ang Sabado. Goy, pagkatoy-toy, gitanaw, gihatagan akong bersikulo sa Espanyol, nga Spanish Bible, mga iso, na dito yung deklaro nga ang Syabat sa Espanyol, Sabado. O sabi ni siya na adlawng ipapahulay. Ang Syabat o ang Saturday, walay kalambigitan. Ayaw ninyo na nga, kung nag-Syabat may si Saturn ng gisimba. Kay ang Saturday o ang Syabat, walay kalabinggitan. Nga naman, ang nag-ilis lagngalan anak nga Saturn, maura ang Gregorian calendar. Sila'y nagbutang lagngalan nga Saturday. Dili na maoy tinuod niya ngalan. Kaya ang tinuod nga ngalan sa ikapitong adlaw igpapahulay, sa ikapitong adlaw, ang tinuod nga ngalan na is Syabat. Syabat na siya. Nga sa kinat sila, Sabado. Ug ang Sabado ang Saturday, walay kalabigitan. Dili na mo'y binisaya o kinat sila sa Saturday ang Sabado. Dili na mo'y binisaya. Munang walay kalambigitan ang Sabado sa Saturday. Pareho ra gud ni atong example, si Joseph nga anak ni Jacob, pagkahimo niyang gobernador sa Israel o sa Egypt, gialisdan siya ni Paraon ug ngalan. Unsay ngalan? Chipnat Paniyak. Mawana, Chipnat Paniyak ang gingalan. So sa iyang sigingan na siya Chipnat Paniyak, nawala ba iyang pagka-Yosef? Si Daniel, pag abot niya sa dito sa Babylonia, usab sad ni Nabucodonosor ang iyang ngalan og Belteshazzar. Ang pangutana, nawala ba ang iyang pagka-Daniel? Nagpabilin niya. Nagpabilin niya ang pagka-Daniel. O kinsay nagbutang-butang siya ang Belteshazzar? Si Nabucodonosor. So karon kinsay nagbutang og Saturday? Nangalan anang Syabat. Ang mga pagano ra, niya mawala dahil niya pagka-Syabat. Mawala dahil niya pagka-Sabado. Dili na mawalisdan. Magpabilin siyang Syabat, magpabilin siyang Sabado. Bisan pag-unsa pa'y ngalan nga ipuli ana sa mga pagano. Di mawala ang iyang original. Nga Syabat gina siya. Manang ay magpailad anang mga gunggong nga dagko, nga mga lunar Syabat or gitawag nag mga wandering Syabat, Maikson. Versikulo 19 ngatos 20 sa Ezekiel ang yapon. Ezekiel 20, 19 ngatos sa 20. Diri sa 19, ako mao si Adonai ilang mga Diyos. Oh, Hindi mo. ako mao si Adonai ang inyong Elohim. Oh. Tumana ang akong mga sugo. Og ilhan nga balaan ang adlawng ipapahulay aron mahimo kining Usa. ka ilhanan tali kanako o kaninyo aron masayran ninyo nga ako mao si Adonai nga inyong Elohim. Amen ba? Balaan na ang akong mga adlaw igpapahulay. Pero dito po sa Osyas ba ito mabasa ngayon? Ipahilayo kanako ang inyong mga adlaw igpapahulay. Ako dili na mahimot ana. Mo sa nagikuptan sa mga gunggong nga mga debatidor. Nawa na kuno gisalikway na kuno sa Adonai ng Syabat kay natos Osyas ipahilayo kanako ang inyong mga adlaw igpapahulay. Hinumdumi maigsoon lahi ng inyong, lahi ng akong. Ang inyong adlaw ipapahulay palayo na wa ko mahimot ana matud pa sa Adonai. Pero ang akong Syabat balaan na ninyo. Munay kalainan sa inyong akong kanang inyong nagbuhat-buhat na mo sa mga Seventh-day Adventist, mga Church of God, Syabat kuno sila. Pero gisunod ba nila ang programa sa mga Hudyo? Wala. Nagbuhat-buhat silang ilang Syabat. Sabado gyapon sila, Seventh-day Adventist, Worldwide Church of God, Pentecostal Church of God, unsa pa ya kinibang gitawag na tong Sanctified Church of God, Jerusalem Church of God. Daghan ng Church of God ya nga nagbantay gyapon og adlaw ipapahulay. Pero ang pangutana, iyag bagid na sa Elohim,
Inyo ra na siya nga naman wa mo musunod sa mga Hudyo. Sunod Domingo ang atong topic diyan pa sa replacement theology. Kani mga doktrina anak nila ba nga sila na pinili di ng Israel. Muna ang inyong Shabbat ipahilayo ng anak kanako, ipahilayo kanak kanako. Matud pa sa Adonai. Pero ang akong Shabbat sa Ezekiel 20, balaanan ninyo ang akong mga Shabbat. Matud pa sa Elohim mismo, ang Adonai mismo. So ang iya sa tao ipahilayo. Pero ang akong Shabbat balaanan ninyo aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako og kaninyo. Amin ba? Amen. Ako mao nga Adonai nga inyong Elohim. Mao ni minsay sa Adonai nga ang Shabbat di ay usa ni siya kapatik sa atong agtang. Ilhanan ni siya. Iya kang Naabay Shabbat ang imong agtang, oy nag-Shabbat ka ba? Gi-memorize na ba imong Shabbat? Hinumduman na ba imong Shabbat kanunay? Kaningong hinumdumi ang ako mga dag pahulay. Unsay gingon sa 20 Exodus, 20 ka Exodus 20 nga sa pag-isgot sa pulo kasubay niya balaana o remember the Sabbath day to keep it holy. Ang pulong remember nga sunahuna. Hinumdumi. Kinsa may hinumdum na sa huna-huna nasa atong agtang. Huna-huna hinumdumi ang ako mga adlaw ipapahulay. So kang kanunay na kang naghinumdum sa Shabbat sa Adonai, mo ni giingon na to nga patik na sa imong agtang. Pero kumusta mo mga Christians ron? Domingo. Naabay mabasa sa Biblia nga ang Domingo adlaw sa panimbahon. Bisan sa New Testament, wag ite mabasa nga kanang inyong Hesus nagsugo na nga simbaha ko ninyo sa adlaw Domingo ha. O sa tayo mabasa nga ang mga apostoles nang ingon adlaw Domingo na nga atong simba kay nabanhaw ang Ginoo adlaw Domingo. Di kinatinuod nga ang Misaya nabanhaw sa adlaw Domingo maigsoon. Nabanhaw ang Misaya alas 3 sa hapon sa Sabado. Unya na to isaysay ang mga detalye ni ana. Basta kay sultihan alam mo, nabanhaw ang Misaya adlaw Sabado sa alas 3 sa hapon. Munang pagka-Domingos buntag pagduaw nilang Maria Magdalena o si Maria nga iyang inahan, wala na nila maabti ang lawas. Nya nganong imo mang ingnon nga nabanhaw siya sa unang adlaw sa semana, Domingo nabanhaw. Nga kinsa may mosaksi. Mantag naabtan pa nila Maria, kadlawon ko sila nito sa lubnganan. Pag abot sa lubnganan wala na diyan nya. Imog yung ipugos nga Domingo nabanhaw kapag abot nila wa man maabti. Di ba, Brad Manuel? Amen. O kung adto ko sa buntag sa iyos balay ni Brad Manuel, iya pag-abot ako dito, wa na siya. Ako ding sabton nga, kanang adlaw mo, po'y paghawa niya. Pag siguro maingon niya sawa nga, adto pa mong huibis lakaw. Di ba? Wa ko ni mo maabti. Kung saan ni mo pag-prove nga anang adlaw na banhaw. Pag-abot nilang Marian, abtan ba nila ang lawas nga nagbuyon? Wala. Nasaksihan ba nila? Nibangon siya buntag sa iyos Domingo? Wala. Pagkabot nila, wala na lawas nga nakita. Nya nga nung imo magyong ipugos nga tabanhaw Domingo. Pagkabuguan yun in tao na itong sinabtan sa Biblia. Unang kamo mga Christians ba, pag maabtik na gudmugod, be wise like a serpent. Ay na mo pag tinuntok sa iyong kaluwasan. Wala, mabanhaw sa itong Domingo ang Misaya. Nabanhaw siya Sabado sa hapon. Nga naman kung maingong ka nga, nabanhaw sa Domingo, kwintaha ko nun na, Birnes alas 3 namatay. O niya, pagka Domingos kadlaw na banhaw, pila siya kadlaw, pila kagabi. Makakwenta wag tulok adlaw kagabi niya na. Nga si Yeshua nag-ingon na, maingon nga si Jonas tulok adlaw kagabi niya tiyan sa isda. Ang anak sa tao tulok adlaw kagabi o sabya si lalom sa yuta. Di ba, Brad? Amen. Unya, asa may tulok adlaw kagabi? Kamo na lang kuno kwenta be. Makakita ba kag tulok adlaw kagabi Ha? Diya sa gitawag na tuog pagkabanhaw ni Yeshua o sa paglubong ni Yeshua. Asa to siya sa Mateo 12:40 nga katong bahin sa ilhanan sa anak sa tao katong kung si Jonas ang ilhanan katong pagkaingon niya nga maingon nga si Jonas tulo ka adlaw og tulo ka gabi diha sa tiyan sa isda ang anak sa tao tulo ka adlaw ug tulo ka gabi usab diha sa ilalom sa yuta. Okay? So mo na siya mga igsoon
ang mga ilhanan nga si Yeshua tulo ka adlaw o tulo ka gabi sa iyang kamatayon. Nya gikan sa Bernes alas 3 na Brad 12 basa 40 12:40. sama nga si Jonas tulo ka adlaw tulo ka gabi sa tiyan sa dakong isda sa dagat, tulo usab ka adlaw ug tulo ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. tulo ka adlaw tulo ka gabi ang anak sa taon na makakaisisyon nini wala nya magkwenta ka Bernes alas 3 sa gabi alas 3 sa hapon namatay mamanay doktrinas katoliko sa Christians karon alas 3 sa hapon namatay sa Bernes pagka Sabado sa alas 3 sa hapon sa kadlaw karon pagka Domingos kadlaw nabanhaw man wa man mabtig alas 3 sa Domingos hapon Usara ka tunga. wa naman so usa ka adlaw kapit og pila ka oras so di ka kakuhag duhang adlaw gani na di ba unya karon ang tulo ka gabi atong pintahon tulo ka gabi Bernes sa gabi unang gabi Sabados gabi ikaduhang gabi kadlaw sa Domingo wa naman way tulo ka gabi duha ra ka gabi nya usaon matuman usaon katuman yang gisulti nga tulo ka adlaw tulo ka gabi ang anak sa tao nya mingon ka Bernes alas 3 na matay Domingos kadlaw na banhaw mo nang bakak na siya nga doktrina Isulkat na las Christian Brands. Lala, isulkat sila. Naam na isulkatan na lagi. basin sa gadali-dali ba gadali-dali wa nila tiwasag tulo ka daw kay basig madubok ko niyang lawas ni Yeshua o nahadlok sila so muna na may suon nga pamatuod nato nga ang Misaya wala mabanhaw og Domingo nabanhaw siya sa adlawng Sabado namatay si Yeshua Miyerkules sa gabi tungod kay katong adlaw sa pagpangandam nga gisgutan niya pangandam to dili sa weekly nga Shabbat kundi sa gitawag ning Haidi Shabbat nga mao ang pista sa pan nga way patubo katong gisgutan nato Pisa mao tong gitawag Passover o unleavened bread mao to ang mga patik sa tong agtang nga gisaulog ni Yeshua bago siya namatay ug mao tong adlaw sa pagpangandam dili adlaw sa Shabbat nga pangandam sa weekly Shabbat sa Friday nga pangandam kundi pangandam to siya para sa unleavened bread nga kasaulugan okay so ang ikatulog ilhan patik sa atong agtang nagibutan sa adunay ang Shabbat Ezekiel 31:13-17 Brad Podzi na Exodus pa Exodus. wala Exodus di ay Exodus 31 Sultihi ang katawan sa Israel nga kinahanglan tamdo ninyo ang akong adlaw nga ipagpahulay kay mao kini ang ilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan ilhana na sultihi ang katawhan sa Israel ang sultihan dili ka mong hintil kay mo'y nada mga bati mong naong sulti ang katawan sa Israel nga kinahanglan tamdo ninyo ang akong adlaw ipapahulay kinsay gisultihan ang Israel Israel. kay mo manggon kamong mga Pinoy kita mga Pinoy mga bati tagnaw mga kita mga hintil mga dagkog ilong gasigalang mata na to mga wata sultihi ang gisultihan ang Israel Ang kun lagi Christian sila. sila gwapo sige padayon basa Aron kamo masayod nga ako ang Adonai ng Elohim mao'y nagpili kaninyo aron mahimong akong katawan. Busa kinahanglan nga tamdo ninyo ang adlaw nga ipapahulay kay gilaan kini alang kaninyo. Gilain kini alang kaninyo, gigahin kini alang kaninyo alang sa Israel. Ang Israel mo espesyal nga mga tao mo gigahatagan tamda ninyo. Tamdo ninyo ang adlaw, ang akong adlaw, ng papauloy, ang akong Shabbat. Kay mao kini ang ilhanan tali kanako kaninyo. Samas giingon sa Ezekiel kaganina, usa kini ka ilhanan tali kanako og kaninyo. Ang Christians naghatag ba siya ilhanan? Wow. Unsa ilhanan nimo Christians nga ikaw iyakas Ginoo kana bang Jesus? O yarnas Romano Katoliko nga ilhanan. Padayon pagbasa brad. Ang dili magbalaan ini kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlaw ipapahulay puuhon gayud. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapito adlaw sa
pahulay og kini balaan. Oo. Gigahin kini alang kanako. Oo. Patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. Oh, maingon din sila. Maingon sila. Nya, inyo makaning gituman, pila na inyong gipatay. Daghan naman mga tao diyan nga nagtrabaho kali pa nya inyo nang gipatay, gituman yung sugo. Mga igsoon diha mo nasaad. Kay bugo man gud mo. Ha? Kanang balaod sa pagpatay panahon sa adlaw ipapahulay adto na tumanon sa Israel. Wal dili na pwede tumanon, di na applicable diri. Doon ilagi ang Torah aron ka makasabot. Dunay mga portion sa Torah nga applicable sa Israel lamang. Ug dunay mga portion sa Torah nga applicable sa tibuok kalibutan sama sa pagtamod sa adlaw papahulay bisan asa ka mo magpuyo. Munay balaod ya bisan asa ka mo magpuyo. Pero kanang balaod sa patay nga di magsaulog patyon ang magtrabaho patyon dito na matuman sa Israel. Dili na pwede ma-apply diri kay niata sa Gentiles. Sama sa mga festival aning mga pista sa Dunay adto sad na bisan asas kalibutan applicable na siya. Pero ang mga balaod bahin sa halad mananap halad nga ikapolo adto sad na sa Israel ang applicable niya na dili na pwede ika-apply diri sa Pilipinas kay walay templo diri. Mo na magtuon mo sa Torah aron malamdagan mo mahayagan mo nga awana di ay so ano yung mga pastor Paul manggod? I-general ang pagsabot, i-general ang iyang paglubag. Nagsalig sa Malakay 3:10. Mao na nga nangasaang ang Malakay 3:10 ka applicable lang na dito sa Israel, mo ilang gi-apply dire. Ikapulo may gapas. Mo giapas sa ikapulo nga applicable na dito ra sa Israel, pero mo ilang gitudlo hinon sa Pilipinas. Ang Shabbat nga applicable bisan asa, ang mga festival, mga pista applicable bisan asa sa tibuok kalibutan, wala itudlo sa Christians. Ang ikapulo noon nga para sa Israel, ito na applicable sa Israel, mo hino ilang gitudlo. Tiwa sa basa Sa brad. 16 kinahanglan tamdon sa katawan sa Israel ang adlaw Papahulay. papahulay kay kini usaman ka kasabutan nga dayon. Nga dayon dili mausab ha, kasabutan nga dili mausab. Nganong mausab magdomingo? Kamuray ka usab pero dili mausab. 17. Sa 17 usa kini kawalay katapusan nga ilhanan tali kanako og sa katawan sa Israel kay ako ang Adonai nga inyong Elohim mooy naghimo sa langit ug sa yuta sulod sa unong kadlaw ug ang ikapito nga adlaw ni pahulay ako og nakapahulay gayod. Amen. Amen. So, ubay-ubay ang mga bersikulo nga atong gihatag nga nagpamatuod nga ang adlawng igpapahulay maoy ilhanan or patik sa atong agtang usab. Ilhanan sa iyang katawhan. Samtang ang Jesus wala na siya. Okay, Brad Manuel, last verse. Diri sa Pinadayag 14. 14:1. Unya nakita ko ang nating ternero nga nagtindog sa bukid sa Sion uban ang 144,000 katawo kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan o sa ngalan sa iyang amahan. Mo ni ilang gisabot nga Jesus ni. Ha? Dili ni Jesus oy. Gisulatan siya ngalan ang 144,000. Unsa may ngalan? Ha? Ngalan ni Yeshua. Ang ngalan nga makaluwas. Klaro mga igsoon. Dili unya ang iyang mga balaod mag-uban na siya. Nya, kumusta lang ko mga Christians naa ba ni sa inyo kining patik sa Elohim nga iyang gihatag sa agtang o gipatik sa agtang sa iyang mga piniling katawan. Na naa ba ni ninyo mga Christians? Katong mga bersikulo akong gibatbat ba? Hinuktuki ko no to naa ba to ninyo? Kay ulahira ba gyud ang pagbaso? Ang pagmahay Ulahi. ulahi. Salamat ka nga namugna ning atong programa sa kanginan aron malamdagan ang rimong salabutan. So, dalaygon kayo nga Adonai mga igsoon. Magkita pagyapon ta sa sunod nga mga Domingo pinaagi ni nga programa mga igsoon. O kay wa naman kitay igong panahon alang sa atong pagpadayon muanhita sa hamubo nga mga pag-ampo. Bishem Yeshua Hamosyak. Sa kanunay kami magasalig kanimo. Magalaom kanimo nga ang imong pagbuot maoy matuman sa among kinabuhi maingon nga kini natuman dito sa langit matuman usab kini dinhi sa yuta sa ngalan mo Adonai Yeshua Hamosyak ikaw hinaot nga imong pagahikapo ng kasing-kasing sa mga suking paminaw sa ngalan mo Adonai Yeshua ang isaling tanan amen.
Okay, wala naman kita igong panahon. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Manuel Reyes o Brother Pojerico Baliwan, manamilit na usab kaninyong tanan sa paingon, bulaan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman, ini hangtod sa sulungi gayon, sa samang taknaw, sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch hababishim Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom. Shalom.